sa ulugan sa atong kagawasan. Magpahinumdum kanato na kulang atong katigulangan, nakagbisog ug nakig-away alang sa gisaulog nato nga kagawasan karon. Andam unta kita ug aduna unta kitay kaiso sa pagkig-away batok sa mga sayop na impormasyon alang sa pagprotektar sa atong kagawasan. Hinaot na mamahimo kita nga masusihon. Hinaot na dili kita muundang sa pagpangita sa kamatuoran. Hinaot ipapagbabaw nato ang sinseridad o pagkamatinong-ano. Hinaot na aron mo tunay ang atong kagawasan, aduna kitay kaisog sa pagpangita sa kamatuoran o alang sa kagawasan sa atong mga anak o sa anak sa atong mga anak. Magbaton kita sa kaisog sa pagpatunhay o pagpanalipod sa kamatuoran.